Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Ang pangutana karon nga gipadangat kanato gikan kini sa Manila, gikan sa banay ni Denise. O pinakauna kining higayon nga ang pangutana gawas sa New Zealand. Ako nagtuo nga kini si Denise Bisaya usab, pan-in-English ang iyahang suwat. Ako kining hubaron alang sa atong mga Bisaya nga nagsunod niining ato ang yugto. Matud pa ni Denise sa iyang pangutana nga ang iyang anak 15 anyos na ug dinhi natawo sa New Zealand. Og natapos ang ilahang work visa sa magtiayon, busa ang ilang gitigom ila na lang gipauli og didto nagnegosyo na lang sa Pilipinas. Karon nakahukom sila, gusto na silang mobalik usab sa New Zealand apan wala sila visa. Matod panako kuno nga pwede day silang makabalik kung ang anak citizen sa New Zealand. Sa usa natong yugto atong tubag ang usa ka pangutana nga ang anak pwedeng makaanhi kung ang ginikanan New Zealand citizen, or kung ang anak usa ka New Zealand citizen ang ginikanan sa pwedeng mapetisyonan dinhi. Nakanalain na po na siya. Apan kiniron ang sitwasyon niya, ang iyang anak na ang panapos niyang pangutana, pwede ba ming mobalik attorney sa New Zealand? Hinaot nga kasabot ka sa among pangutana. Makalingaw ning imong panghinaot. Kay sa uwan pa ning imong pangutana, habo-habo lang ni. Habo-habo. Sa mga Bisaya, tulo ka klase ang uwan. Ang gitawag na mo og bunok, na may gitawag nga taligsik, na asan may gitawag og habo-habo. Katong tubig, itong yamog lang nga gidas hangin. Na kining imong pangutana, dili kayo ni siya lisod alang kanako. Dagan pang imong pangutana ni hibaw nako og asa ni lugdang. Ang imo ni eneng paninguha nga akong tubagon, kung mamahimo bang mobalik ang pareho ninyo nga nahuman na ang visa ning balik sa Pilipinas, o ang pagbalik sa New Zealand pinaagi sa anak nga didto dinhi natawo sa New Zealand. Sahi sa imong suwat, 15 anyos na ang imong anak. Buti pasabot nga natawo ang imong anak sa mga tuig 2000 City. Ug wa sayop ang sumada sa mga numero. Usahay masayop ra bagyod. Pero sa akong duda mga 2000 City. So ang tubag sa imong pangutana, diha ra sad nako galinga sa pizza. Sugod niya tong Enero 1, 2006, ang mga anak na natawo sa New Zealand sa ginikanan nga dili citizen sa New Zealand, dili makaangkon og New Zealand citizenship. Timani ka na Dines nga tungod lamang kay natawo ang anak sa New Zealand, wa ka na magpasabot diha ura-urada nga citizen na ang bata. Basta ang pagkatao
na hinabo sugod atong Enero 1, 2006. Na unsa may kahimtang sa wa pa ang Enero 1, 2006. Niadtong panahon na sa wala pa ang Enero 1, 2006. Ang bata nga mahimugso sa New Zealand isipon dayon nga New Zealand citizen. Apan niyan ang adlaw Enero 1, 2006 nausab ang balaod nga dili na automatic ang citizenship sa bata. Basta ang duha ka ginikanan pareho nga dili citizen. Mamahimo lamang citizen ang bata kung ang ginikanan adunay permanent visa sama sa residence visa o permanent residence visa. Usa sa duha ka ginikanan. Apan kung ang duha ka ginikanan gayud puros nagkupot og temporary visas sama sa inyong visa nga work visa, ang bata motakod usab. Ang visa sa bata nga nahimugso sukad sa Enero 1 2006 hangtod niining adlaw matakdan sa visa nga temporary visa. Nganong ingon ana man? Nganong giusab man? Tungod kini sa ning sugwak nga kahimtang nga gitawag og anchor child. Doon ay mga tao nga wala nay puruhan kanila ang maisyuhan og visa. So ang gihimo nila manganak na lang sila. Tungod kay atong unang balaod, ang imong anak automatic man nga citizen. Nyatong wa pa ng Enero 1, 2006. So kung pagpanganak nila atong panahon na ma-citizen na, di na mo sila mabuwag sigon sa balaod. Illegal na. Di mo na sila nga usa populion ang anak habilin tungod kay citizen, dili na mahimo. So di na makapauli ang ginikanan. So giusab na kana Enero 1, 2006. So ang sayon nga tubag anang imong pangutana nga makasuod gihapon mo sa New Zealand. Pero dili ang katarungan na ang inyong bata na tao dinhi. Pwede sa ubang paagi. Pero dili tungod kay ang bata dinhi mataw. Kay dili siya automatic nga citizen gumikan kay dinhi siya na tao. Daghang salamat sa imong pangutana. Ug hinaot ko nga kini dunay lamdag kaninyo. Ayo pagpanuko kung kini aduna pay gamayng tatsa sa inyong panabot. Kini ang inyong manlalaban o abogado sa mga Bisaya dito sa New Zealand, si Dr. Paul Alforque. Wingon daghang salamat sa inyong pagsunod niining atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. O salamat sa banay nga Kalongge, Fiona, Dr. MJ Fiona Abari Kalongge nga nagserbisyo sa Tambalanan sa Sugbo. Padayon sila nga sa iyang bana nga doktor usab, padayon silang nanluwas og kinabuhi taliwa sa pag-usbaw niining kagaw nga hilabihan gyud kadaghang kadangan. Hangtod sa sunod higayon dinhi sa atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand o daghang salamat kaninyo.